So kini ato ang challenge karon mao na sa disiya ang sipit challenge or kimpit challenge. So kita mo anang mga kimpit nga gipapilit sa inyohang sinina. Ang buhaton ninyo ana is inyo ra nang Kapakapa lang. sayaw mug maayo nga mga tagak na ang kimpit. Nya ang ato ang kuan ani premyo is natay first, second, third. Oras Premyo. ang first 1.5. Ang second 1,000. Ang third 500. So na sa mapilian dili ka. Nayo sa ani nga mapildi ang katong pinakadaghan. Why consolation, ma'am? Walay consolation. Bawal kuptan sa kamot. Ang inyong kamot kanang isa. Magdupa mo ana. Ha? Okay. Ilaray maniya, ma'am. Kana pwede ra na. Basta kinahanglan nga ang inyong buhaton na is giling-gilingon ra ninyo inyong lawas para mga tagak na. Ha? Okay, orasan ra ta mo og 5 minutes. Kinahanglan nag-abot og 5 minutes. Ang kisa tong pinakagamay nga nabilin mao jud to siya first. Okay. Sige, ready na? Ready na, ma'am. Ready? 1, 2, 3, start! Ice, baby. Tudong. Emergency! Emergency! Pop up doll! Pop up! Baby, ice. Habit na! Ice, baby. Kami ko. La. Saan mo sayaw na? Okay, ma'am. Papabukan na mi. Wait, tagal ko. Yog, mayo totong imong lawas. Wala ila ko na sa. Yog, mayo. Utas ko dyan terbuwa, ma'am. Ijan. Papa may tagak sa mga Ernesto. Wala ko na naman, oh. Ayaw, isagid. Bawal, isagid. Wala. Okay, emergency. Gimme. Pop up doll. Padol. Okay, layo pa. Padol. Layo pang oras. Amazon. Oh, big siya. Padol. Emergency. Baby, on the tree. Habit na. Wala, layo pang oras. Ayaw, ikapa. Ay, kapa. Yog, ra dyan imong lawas. Giling, totong. Ay, gimme ba? Gimme. Mura magmakuya pa. Ma'am. Papa, manitagag yung mga Ernesto. Naoy. Una na day, usa. Gi. Ako gitsam dyan na. Bakit kido ba? Kami. Wala pa, layo pa na pa 2 minutes. Gi. Yog, may Ernesto. Oo, puto mo nagmayo. Yog, mayo. Yog. Gi. Hoy, buwa pa ya. Ayaw, buwa. Gi. Yog, dyan. Muna ganyan mo dire. Gi. Gamay, nagkuha nga na Ernesto, be. Kuha na, iwigol-wigol. Hindi mo dahil. Siya ba kubon? Ayaw, isagin. Siya mo, maniko nga. Nag-jumping hole di ko rin. Diba? Duhala ka po. 1, 2, 3. Gi, habit na. 1, 2, 3. 30, 29, 28, 27, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139,
25, 24, 23, 22, 21, 19, 18, Usa na lang. 17, 16, 15, 14,
13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hands up! Be, tanaw to, kinsay pinakagamay. Yan habilin. Be. Ay, nakita na sa Come on. kamera. Ay, Risto, pila. Tirlay mo rin sa usa. Usa, duha ka pa rin. Duha? Usa. Asa? Usa, ano yun? Ay, mutin. Kuya. Ernesto, ang daog! 1-5 ka, Ernesto! Sikan. 1-5, 1-5. 1-5. Ako, wa may. Yes. Nya, second! Sumayo mo? Ang second! Ako. Tatay Pisot! Tatay Pisot! Kabukya na. Third, Alimokoy! Third, Alimokoy! Nga naman, ma'am. Nga naman, siya may champion, ma'am. Kapi, usa mo.